Ay, ginoo ko. Bag-o na gyud akong kuan. Di na gyud ning notebook o nga daan. Ay, bag-o na yung laban sa ulo ani. Naunsa naman ni. Ay, wa pa na. Bag-o pa naggisi na. Na, ginoo ko. Usa ba gitindog na request og gunting dito be? Okay. Papitlan ako ni. Ano pa rin? Gunting naman di eh. Gunitis ako. Saan mo na ako na? Okay. Taod na po. Ay, so lingin ba eh? Saan na? Ay, bandamay. Sticker na ni. Ikuan pala. Grabe ka yung mga hapon. Lagi mga initiative ba? Oh, nalangkat siya. Nalangkat. Yeah. Tatoy ba? Tatoy ba? Lagi siya yung mga initiative po. Nga wala sa tuwa mga idea ba? Oh? Lagi siya yung mga idea yun nga. Oo. Bread yung hapon pa rin, no? Oh. Ha? Oh. Pagka-bright na lang yun sa hapon pa rin. Di wala na. Di ano patuyukan o kwan. Iklaro pa rin. Di na mo siya kuanon. Wala na. Daga pag maabutay pa rin. Daga pag maabutay. Kaya nipis kay clearance oh. Pandamay. Ano dito pala rin, no? Mo ni siya minasan. Oh. Buhat no kada gabi eh. Sikit kay sa ulo. Naabot na ko ni kuan ka page minasan no. 30 siguro. Grabe gyud. Trabaho na minasan sa caregiver. Kapoy kay di po gakapahuway bagay. Sa 8 sa 9 ka oras na ko nga duty apil lang 1 hour na break sa 8 hours minsan di jud ko kalingkod tig yung kapuya kay mahapon minsan grabe piti kusuga managan marabaho di pa katugpang mumuhu minsan salo na Ginoo ko grabe lay wa pa katugpa lay hugason sa kwan wala na salo na hugasan mao maikog ta ba grabe gyud ang kahago madadaram siya kay itong itulog pero ang stress sa sinulatay og inani minsan ba grabe makakutaw sa utok lagi. Grabe yun. Mga seals na gigo pare. Seals na? O immune system na ba mamandamay. Pero kayahon ko ni. Sakit sa ulo, no? Ako man. Pagpupuro ang taman. Layo na sakit sa ulo. Diri mo na. Asa man nilapit? Ang stress pa rin diri ng kugo mo. Diri mo. Mula ka ko binisa na. Dili. Si Binterti. Muli ko. Si Binterti si Buntag. Muli ko. Alas 8:30 sa gabi. Grabe yun. Ay, salamat kayo minasan.